Mga kapatid, mga kapanalig, kumusta? Welcome sa ato ang pamalandong karon og ang atong pangutana sa imuha igsoon mao ni. Aduna ba higayon sa imong kinabuhi nga nakasinati o nakabati ka nga kaingon ka nga gigabaan na siguro ko or nakarma na tingali ko or nasuko siguro ang Ginoo sa ato. Maigsoon mo ni akong gi-intro tungod kay daghang higayon sa atong kinabuhi nga kung maglisod na ganita maghunahuna dayon ta nga basin nasuko na ang Ginoo sa ato. Adunay panultihon nga nag-ingon, in every actions there's always a reaction. Meaning na kung unsang butang desisyon nga atong gibuhat maayo man o daotan, doon na siya reaction. Doon na siya reaction, doon na kay bunga, doon na resulta, no? Sa nga paingon ni sa ato pananglitan nakahimo tag sayop nga binuhatan. Maigsoon ang sayop nga binuhatan, sayop nga desisyon magdala na nato sa problema o kagulanan. Doon ako i-share sa inyo maigsoon 15 years ago na diagnose ko nga dunay bato sa kidney. And 2 years ko atong nanambal maigsoon daghan kay gidili sa ako. Bawal ang humba, bawal ang paborito na humba. Bawal ang soft drinks, bawal ang juice, kundi ang kinahanglan ako imnon tubig ra gyud. O ang gi-recommend pag sa doktor dapat distilled water lang gyud. And then dili masabot ang kasakit, no? Sige kog pa-test every week ko ga urinalysis, every month ko ga ultrasound. Salamat sa Ginoo after 2 years na ulian. Pero unsay nahitabo after 2 years? Nibalik ko sa mga pagkaon o pag-inom sa mga gidili sa ako. O last, I think 2 weeks ago, nadiskubrihan na po na kong balik na po-check up ko na nanapoy bato dari sa akong right kidney o kini maong bato maigsuon nagbara pagyud sa agianan sa ihi. So ingon si Doc, imposible makuha og mahilis sa tambal kung kinahanglan siya operahan. Maigsoon nganong gi-connect nako ni. Tungod kay nakita nako sa akong pagpamalandong nga ang atong mga problema, ang atong mga kalisdanan, sayang atong mga sakit-sakit, wala ta na karma, wala ta siluti sa Ginoo, kundi kaning tanan bunga sa atong binuhatan. Magatubang tong problema, bunga sa atong sayop nga binuhatan, sayop nga desisyon. Magsakit ta, bunga sa sayop nato nga desisyon nga wala nato atiman ang atong lawas. Nganong kaniman akong ingon mga igsoon. Tungod kay sa Bible sa Romans chapter 5 verse 8 nag-ingon din nga apan gipakita sa Dios kanato ang gidak-on sa iyang paghigugma kanato kaysa makasasala pa kita nagpakamatay si Kristo alang kanato. Mga igsoon dili ko motuo nga kanang atong mga kalisdanan, kanang atong mga kasakit tungod kay nasuko ang Ginoo nato. No. Imagine sa Romans chapter 5 verse 8 nag-ingon nga taliwala nga makasasala ta gihigugma ta sa Ginoo. So pasabot ni mga igsoon, dili ang Ginoo ang dahilan nganong nagsakit ta, nganong naglisod ta, nganong na problema ta, kundi kita atong gisilutan ang atong kaugalingon. Bunga ni sa atong mga sayop nga desisyon mga igsoon. So sa matag adlaw sa atong kinabuhi kinahanglan gyud ta mamalandong. Kinahanglan ta mga giya sa Ginoo. Kay kanira bang mga sayop po nato nga desisyon, daghang mga higayon nga gatugutan pud sa Ginoo para maka-learn pud ta. Gamiton sa Ginoo para makamugro ta, para mulig-on ta, para mutubo ta. Apan maigsoon, ayo paguna-huna nga gisilutan ka sa Ginoo. My dear brothers and sisters in Christ, karon sa atong pamalandong karon mingon ko, ang Ginoo nahigugma pag-ayo nimo. Mahigugma pag-ayo nako. Wala gyud question mga igsoon kay nagpakamatay siya iyang kinabuhi ang gihalad sa cross alang nimo arang nato. Ug unsay nakapalisod nato, unsay nagsilot nato ang atong binuhatan, ang atong sala. Ang sala maoy nagpalisod nato. Ang sayop nga binuhatan maoy nagsakit nato mga igsoon. So karon sa atong pamalandong karon, hinaut-on ta nga ato ning madumduman brothers and sisters in Christ na sa matag adlaw gihigugma ta sa Ginoo kasiloti sa Ginoo. Igsoon salamat pagsunod ning atong video karon sa atong pagpamalandong.
Magkita-kita na puta sa sunod higayon. I hope nga ma-like ug ma-share nimo ang atong mga pamalandong para daghan pag mga tawo nga maabdan o ma-bless ni ini mga igsoon. Salamat sa pag-subscribe sa YouTube channel, pag-follow sa Instagram o sa Twitter. Salamat kay tanan